karon sultian ta mo katong mga nagsugod pa din ha og vlog. Sige ka upload og video sa YouTube ug sa Facebook. Sultian ta mo ang number 1 in basher ang inyong mga barkada, kaila, parinti. Kay kana sila di gid na mo like, mo share sa imong video. Kay gikaulaw man na nila mong barkada nga nagsingari kag himo og video post sa social media nga wa gikapuslanan ang imong mga video. Di na sila mo like ug mo share ana. Kay gikaulaw man ka. Abot sa panahon nga mo trending ka, sila pa nay moingon nga sana all na trending nya na nakay sweldo diha sa imong pagka-trending tay pang Winston diha. Inana na sila dayon. Pero sa nagsugod-sugod pa ka, mulabay gani ka silang wall gani dito, silang cellphone ito, automatic swipe din na nila pa ibabaw ang imuhang video kung ilang magian. Wa man na sila makauyon sa imuha. Prangka mo ka istorya, wa gina sila nakauyon sa imuha. Kuna nga, mong nambiruan imong basya, higala, parinti, o kaila. May na lang siguro sa 20 nimo kabarkada, dunay usa nga mo share sa mong video. Simple pa na. Kung adto punta sa mga kaila, labaw pa to. Sa 50 ni mo kaila, may na lang siguro gignay usa ka video nga ma-share nila. Mo gina sila mo inambiruan nimo nang basyo. Adto po ka sa mga parenti, nasamot na gina. Nambiruan gina nimong basyo. Kay di man gina mo share. Kay kaulaw man na nila. Sige kag puspos ng video di social media nga wag ikapuslanan. Kaulaw na nila sa prangka lang pagka-istorya. Chicken gid sa katong mo share po da. Pero naglabi gyud wa man ko ka bisan ako mismo wa gani ko kita nga nag-share sila sa video. Ano na ang imong nambiruan basher sa nagsugod-sugod pagka vlog, nagsugod-sugod pagka-upload og video sa YouTube ug sa Facebook. Wa gyud kay kaila nga mo suporta sa imo. Wa jud kay parenti nga ni support sa imo. Wa gyud barkada nga ni support sa imo. Panilitan mo support man sila sa imo ha. Naungon ba ka? Pagka wala may ayo ato yung video, amoy lami tanawon. Naungon, hindi na sila mag-comment dito. Munawon na sila nimo, naungon ka ng mga barkada. Saan kapag himog kong video nga kanang scripted ba, malingaw po ng mga tao. Kamao man di ka mahimog video, pag himog yung mga video, pag upload diba, sige ka, may unang trending. Kasi ako may unang makapangayo ni mo pang Winston niya. Kasi lang ganig kita lang nga doon na kay gibit-bit ganing sinsiyo. Ngayo ang gani dayo para palit og Winston. Samot na siguro kaluyan ko. Nambiruan tong supporter katong digid nato kaila. Wa tay higala parente igsuon. Unsa ba diha nga ni suporta sa mga sa prangkang pagka-istorya wa kay supporter nga parente higala igsuon igagaw tanan. May na lang gid siguro gid so usa ka libo kabuok nimong kaliwat may nalagnay usang ning share nga ni suporta sa imo. Prangka lang pagka-istorya. Biruan nimo na silang basyo. So, shout out ninyo. God bless. Ibas lang ninyo. Ipadayon lang ninyo pagbas. Ibasin diya. Lipay rasad ka na. Puhon. Kaluyan sa mga kalag. Diba? Kinsa man ang mga kalag. Kamong nananaw mo kalag. Diba? God bless. Amping tanan.